Buha nga pre. Oh, akong lulo sa una pre. Nga naman. Nanuo siya pre. Oh. Nagdala siya og Oh. kanang tungkaro og sundang. Unya. Lakaw siya ng gabi. Dala sa tungkaro, sundang. Lakaw sa babayo, na lakaw siya. Pag-abot niya sa babayo pre. Kita siya ng siga kayo, mata ba? Mata sa. Mata ha, siga kayo. Duko na niya. Mata sa limango pre, siga kayo, ganaw. Dako. Sa kinip, dako kay pre. Ano, Sud- kung sige Sundaan dako? eh. Ha? Ano siya? Masud pag Dali dali. yang ito yung sundang. Yang Flamenco lagi. dili, yang itrumak. Tapos pagtigbas niya sa Alimango. limango, Ikaw ah. isagang pa. Karon pre, giilog yung sundang. Sa. Ang sundang giilog pa. Limango? Giilog sa limango. Kuha sa limango sundang. Hasta yung petrumak giilog sad. Sus, karon sa di gyud makaya. Wah. Sudan ta bro, di makadala. Matay pre. Di Huli di ko. Katahuan sulti mo pre. Wapo dyan niya. Sus! Sus! Muduol ka ko niya, no? Pero, uy, mauwaw mo ko, uy. Huwag mo na sa kibaw nga. Yung ani ko. Uy, sige na. Sudoon lang sa ako. Hindi na ko muduol kay di man ko magpailan niya nga. Yung ani ko. Oy, ang Scaria! Kumusta naman ka, oy? Si Sir! Kumusta naman ka, oy? Okay na, uy. Ay, kabalo ka? Ikat, ikat lang gihapon siya. Kabalo ka? Nagpa-opera ko rin sa tutoy. Ano ba? Oh, 1 million ang usaan, 1 million ang usaan. Kabalo ka? Kapit ka na dun. Oy, kabalo ka, kini akong tutoy. Naro ko ito slow ko, diri maburot niyo niya. Mas ganahan ko, anak Pero ko. ako- Gabi, ako, day. may mga laki. Ako day, wa ko mo mm. Kay ako nga di man ko magpailan ngay. Yung anak ko day. Ano man? Di lalaki mo gid ko niya. Ako good, basta buntag, di ko mailan. Ako si Jason. Mo ba? Pero kung gabi eh, ako si Jason. Wa mo lagi na mo dako day. Wala na ako pa ay, buntag pa kayo, masakpan. Aw, injik injik lagi. Kumusta naman ka? Ay, doon ka nakita, wala kita. Okay, oy ka ba ikat ang gihapon ka. Pito, asa man taron, oy? Asa man ka pa dong? Nalo ko kita. O, kinsa man? Akong crush. Kinsa, asa, asa na pitihan sa dong, oy? Para man ang mga gwapo. Ang kalami. Kanang nakar nakar nakarib. Nakaret? Di ba? Ano? Naibubog ka na niya? Uy, sus. Kay nasa una pa jud ko. Pero wa kin sa kay nga yung ani ko lalaki mo jud ko. O ba? Matso gud kayo kung pagdating ko niya. Uy, kanang, kanang nakapuwag ka ba? Bata na ako na. Ay mo ba? Oo, uy, grabe maayo kayo ng basket. Ay, mao man ang sa una, uy, daw kay na kay kung ganahan na niya. Ganahan. Ay, ganahan sa ka? Actually, mao na akong tuyo karon mo adto man niya, uy. Pero di ta pa balo. Oh, di ta, di ta mapaila. Uy, lalaki kita ha. Lalaki kita. Sus, unsa na lang ka, uy, basin di na na siya mo tagad na. Oh, di- Sayang yung kagwabo. Uy, mutagad ka na ay lalaki mo ka. Oo, oo. Ano sakit pa? Uy, Makalimot jud lagi ko. Ah, Ako sa ikaw ngayon ba? akong buhok, uy. Ikaw ba makikupitin sa ka na ako? Ay, sige na lang, good kay. You touch ba yato? Ay, you touch! Sige na. Di na ako kapaabot. Ganahan ako. Ganahan ako kumot. Ay, oh. Uy, lalaki. Ako, Lalaki, lalaki, lalaki. Lalaki. Ah, Lalaki ha. Sige na. Ikay, ikay, una. Mao to pre. Nya. Uli siya. Oh. Uli niya sa pre, abot sila ng balay. Nungkay siya sa silingan. Oh. Sa Usa ba sugid niya? Pre! Di, ang dagat pre, di kamisaan pre kay ang alimango pre. Sus, kamao ng mga rati pre. Ano man? Musagang day. Ako sundang, giilog. Kamusta naman? Okay na, Long nandiri. time no see. Ah, Gupuhan na ninyo, no? kami na. Marihan nakagwapo ba? Ah, oo, siyempre. Kumusta naman kayo? Pa ako. Oy, sir, kumusta ka? Okay na dol, okay na ko dol. Nindot og ano, nindot og kalo lo. Kalo ra. Oo, pero Kala puro- tanga kay Puro mo siya mga gwapo. Gupuhan jud gihapon do. Sabi sa mo magka... Ah, wala lang kay gwapo mami puro. Oo, oo. Oh, ikaw di ka gwapo. Gwapo mo sagot. Awa ko na oh. Bayad siya na pa yung mga dito ng kampong. Oh, di, Dito di, ng kampong. Ikaw Matso kasi kayo. Stevie Seagal mo ka. Na, team. Matso kayo, grabe na. Grabe, lo. Grabe. Abs ba yun mo? Naku, kabuk abs. Scorpion oy. May layo saan eh. Ang sa mag sige mo kag Dili. Lalaki ta ay si kuan kuan. Sino laki? Laki bito ta. Sa may nang yung di laki. Di ba kay ako matso man sag ko. Oo, oo, matso Matso man ko nga. Giihap na ko iyang abs kay ako ang abs 12 man iyang 11 pildi. Wa jud gihapon pag-usap. Uy, sugod sa atong pagkababata, uy. Ikaw ba? Ano man? Gusto ta magladlad ta? Ano unsa magladlad, uy? Magsige maghihiwa. Ha? Unsa? Unsa?